Nana lagi mo. Manila magita kana sa. Ila sa ba? May buntag mga kaigsuunan, mga higala. Ako dahil si G.R. Habinis, anak ko ni Gudo Prido ug Amy Habinis. Mo ni ako mga ginikanan, kung papa mo ni si Gudo Prido Habinis, dugay na pud siya gaanto sa iyang sakit nga diabetes. Pila lagi katuig ka nagantos? 13. 13 na katuig. Pila mo sugar? Abot og 30.49. Dako kay taas kay yan sugar mga igala mo nang mahadlok gid mi nga plano ta na mo siya nga ipatuli niya kay plano ta na mo siya ipatuli niya mahadlok man mi nga basig di maayo ang samad. May buntag mga kaigsunan, mga higala. Ako di ay si G.R. Habinis, anak ni Gudo Prido ug Amy Habinis. Ako di ay ning apuhan si Encarnacion Sanchez Habinis. Nanawagan da imi sa atong halangdon nga congressman o gobernador Kuya Edwin Habahid o sa atong congressman nga si Pantaleon Alvarez. May buntag sa inyo sa among mahal nga mga opisyal sa ato ang panggobyerno. Mga ayo dahil may gamay financial nga tabang kay tungod siya sa ako ang nanay waan pud lagi trabaho sa iyang kapanahonan. Marimar siya sa unang panahon unya niundang siya pagka marimar tungod kay na priso siya tungod sa pagpangawat niya bago na siya nakagawas. Unta matabangan ninyo kay tiguang na pagbian ni pisig asa na magud pud siya malibang god. Unta matabangan ninyo nga makapalit mi og pampers niya nga gamay financial nga makapalit pampers kay bisig asa ra mo gud malibang. Tanaw ni. Bisig asa ra mo gud siya malibang gud. Unta matabangan mo ninyo mga kaigsuunan. Matabangan pa si pampalit lang og pampers tungod kay wala pud siya lagi pud lagi may bugas kay sinanay wala pud bugas kay ang ginakaon niya mga lamaw na lang, mga lamaw-lamaw. Unta matabangan mo yung financial para dili na siya mukha og mga lamaw-lamaw. Daghang salamat.